adunay managhigala nga human sa pagdula nila basketball, no? Nakahigayon sila kulo kabildo sa matag usa, no? Mingon ang usa ka higala, pre, kung kisa gani ang mauna nato nga mamatay, no? Kay best friend kay ni sila sukad pagkabata, ang hilig nilang dula basketball. Sa pre, kung kisa kay una natong mamatay, paibalo ako kung sa kahimtang dito sa langit, ano na po ba basketball gihapon dito? Sa katuig ang milabay human sila ang panag-istoryahan na namatay ang usa ka higala, nabanggaan, na aksidente. So 3 days after sa iyang paghaya, gipadamgo siya sa iyang higala. Sana pre, sa damgo kini, doon ako'y bad news o good news nimo. Usa may good news pre. Ang good news pre, nga doon naghapon day basketball sa langit. Usa may bad news pre. Ang bad news pre, apil na ka sa dula ug mapuhon. Sato pa, mamatay na po di ay siya. Kung misgo tag kamatayon mga igsuon, way mag una-una, way mo voluntaryo, way mga asmingon sa kagalingon, andam nako. That is one of the reality, no? Nga ato ang pag-aato bangon. O bago lang ta nagsaulog og All Souls Day, no? Paghandom sa atong makaigsuonan nga mga nangamatay. And we are there silang mga luganan praying, nag-aampo ngadto kanila. Kaya ang mga nangamatay maigsuon dili naman makahimo sa pag-ampo sa ilang kaugalingon. Dili na sila makatambong og santos nga misa, dili na usab sila makakumpisal, labaw na nga dili na pud sila makahimog mga maayong butang ngadto sa uban. Unang ato ang pag-ampo kanila is our spiritual work of mercy. Kadiin kadtong mga kaigsuonan nato na pa sa estado sa purgatorio, the stage of purification, tawag nato mga poor souls, ato silang ginaampo. Apan ang dakong kamatuuran, walay usa ka nato ang mubuluntaryo nga mamatay. So realidad na nga doon natay kahadlok sa pag-atubang sa atong kaugalingon nga kamatayon. Nanumdumdum po ko sa usa ka pari, no? Doon ay nangumpisal niya nga usa ka mamamatay tao. Mingon sa, Padre, pasaylo ako sa akong mga sala. Makasasala gid ko. Daghan akong mga gipamatay. Siga ang matas pari, no? Killer da ini. Sa nga, kinsa maputong imong gipamatay. Katong akong gipamatay, Father, katong mga tao nga magsigi gilig-singgit nga dunay Ginoo, dunay pagkabanhaw. Mingon pod ang killer, Father, mutuo ba kag Ginoo pagkabanhaw? Mingon ang pari, siyang kahadlok, wala po nito, char-char lang ni. Pati ang pari na hadlok mamatay, you know? So, realidad ni kinabuhi, apan dili lamang nagtapos diya sa kamatayon, dunay pagkabanhaw. Kay human sa to ang kamatayon, doon na may paghukom nga gihimuon sa Dios. So sa ato pa, ang kamatayon dili may katapusan sa tanan. Doon na pa'y laing kinabuhi, matang sa kinabuhi, human sa kamatayon. Ug mao nang gitawag nato nga pagkabanhaw. Resurrection. Life after death. No?
Umao nang gitawag nato nga pagkabanhaw. Mabitan ang sa unang pagbasa sa libro sa Makabeyo, dunay managsuon nga gihukman ug kamatayon. Kay kung dili sila mukaon sa baboy, nga diin ginadili, no, sa katigulangan, nga ilang nakatunan o ilang gisunod, sila patyon. Apan ang usa sa magsuon misulti nga maisugon, mas pilion pa namo ang mamatay kaysa pakaunon mininyo mando sa mga sundalo nga pagmukaon sila nitong maong baboy. Kaysa mukaon mining pagkaon nga igidili sa among mga katigulangan. Kay alang kanila may suon, dunay pagkabanhaw. Sa atong ebanghelyo sab, ang mga Saduceo nangutana ngadto kang Hesus mahitungod sa pagkabanhaw. Kining mga Saduceo gipanghimakak nila nga dunay pagkabanhaw, nga ang mga nangamatay o ang mga patay dili na mabanhaw. Mao na nga mihatag silang pangutana ngadto kang Hesus, isitlid ag ngadto kaniya. Ang pangutana nila nga dunay usa ka babay nga nakapangasawa sa 7 ka magsuon, laliman ka ni ana. Siguro ang magulang yang napangusawa namatay, ang sunod ikatulo, ikaunom, ikalima, ikaupat, ikatulo, iyan na pong asawa, iyan na pong bana. Kaya wa man sila nakaanak, so kung ang balaod pwede niya pangasawon. Sa kay buayahon, sa na buayahon, o buayahon man, hurot ang 7 ka magsuon, no, nangamatay sila. Ang pangutana sa mga Saduceo nga inig abot didto sa langit kang kinsa man siyang asawa, lisod tubagon. Apan wala dayon nga mitubag diretso si Jesus, kundi miingon siya, pag-abot dito sa langit, sama na kamo sa mga anghel, no? Ang ato ang presensya dito sama na sa mga anghel. We are like angels, no? So masama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Doon nato'y kanta nga Tears in Heaven. Kasi nakahinumdum ani nga kanta. Dugay naman ni, no, sikat ba yan ni Eric Clapton, bala nga singer. Mingon dito, would you know my name if I saw you in heaven? Would it be the same if I saw you in heaven? Sikular kay nga kanta pero konektado sa tema nga pagkabanhaw. So ang punto ni Jesus, mga igsuon, nga sa human sa tong kamatayon, ya sa pagkabanhaw, we are all children of God. We are like angels. Sa ato pa, useless ang pangutana kung kinsa siya nga asawa sa 7 ka mga lalaki nga nangamatay nga managsuon. Kay kita ang katawhan nga nabanhaw nasa langit, wala na nang gitawag nato kaminyoon. Kay ang kaminyoon naara dinhi sa kalibutan. Wala nang gitawag nato nga paningkamot sa kinabuhi, no? Wala na nang matawag nato nga doon na napoy laing kamatayon nga mahitabo. Tungod kay matag usa ka nato sama na sa mga anghel. Mabitatang doon nato'y asawa na una man nagkamatay ang bana, pag-abot niya sa langit, nakabantay siya ngayang bana, nagsige nag-holding hands ug usa ka babae. Iyang gisukmatan gyud ang iyang bana.
pagkaway puangod nimo bisag naang ka sa langit, nangabit gihapon ka, no? Nangabit gihapon ka. Pero ang itubag sa iyang bana, wa pa kakabalo nga until death do us part, no? Pero dapat ang itubag niya sa bana, wa ba kakabalo nga pag nanata sa langit, we are all like angels, no? Unang diha sa katapusan sa kinabuhi after death, dili nata magisgot diha og reunion. Nga reunion nato dinhi. Kundi it is our communion with God. Nga mao itag-iya sa ato ang kinabuhi. It is no longer a reunion but a communion. Ang atong panagiusa ngadto sa Dios. Mabitaw nang ang kaluwasan maigsuon individual, ang paghukom individual. Manang pag-abot nato dito sa lihuman nga kita nahukman o makalabang na kita sa paghukom human sa kamatayon, we are already in communion with God. Manang tama ang gisgutan ni Jesus nga sama na kamo sa mga anghel sa langit. Kaya we are all children of God. So wala na'y pagminyoay, wala na'y pagunahon na nga kalibutanon nga di maningkamot kang kitang mabuhi. Kay wala naman po yung usab kamatayon. Kundili, diha sa to ang pag-atubang ato sa Ginoo. Sama sa gisgutan sa atong salmo, Ginoo, inigpakita sa imong himaya, no? Mahingpit ang among kalipay. No? Tinud mahingpit ang atong kalipay tungod kay ato ng pag-aatubangon ang Dios, no? Face to face, no? Ingon ana ang kahimtang. Ingon ana ang estado mga igsuon. So kung muisgot ta og kamatayon og pagkabanhaw nga naapal ta ning kalibutan na, dili lamang ta mingon ta nagisgot tag kinabuhi nga mahinungdanon alang kanato. Kundili magunahon na usab kita o kinabuhi uman sa kamatayon. Mabitaw nang doon na kita'y paningkamot sa pagpangandam. Pagpangandam dili lamang material nga doon na tayo mga nindot nga mga lubnganan puhon. Doon na tayo mga nindot nga mga memorial park. Kundi our eternal home. Kaya ginakaingon, yes, we can buy memorial park, but we cannot buy eternal happiness or eternal home. Mao na nga, doon na tayo pagpangandam sa itong kaugalingon. Kay mao ni ang realidad niya sa itong kinabuhi. Kaya kung doon ay kinabuhi, doon na usay kamatayon. Mao na nga, ang atong paningkamot dili lamang sa kalibutanong butang, kundi dili usab sa mga espirituhanon nga butang. Kay kining tanan nga mga butang nga material, di man nato madala paingon ngadto sa to ang kamatayon. Mabitod nang dunay uto isa ka biyuda, no? Tanang may mga biyuda din o mo'y labot ta example rani, no? Example. Doon na tayo sa kabiyuda nga tataki sa iyang kasing-kasing. So, gidala sa ospital kay aron nga maluwas ang iyang kinabuhi. Tuod man, diya pasa lang sa operating room, no? Kay buot na tang operahan siya, no? Diya sa iyang pagkahay katulog, no? Iyang nakita ang anghel sa kamatayon. So, iyang ipangutana, my dearest angel, no? Mao na ba ni ang katapusan sa akong kinabuhi? Mingon pod ang anghel, dili pa misis, no? Dili pa, no? Maluwas pa ka niini nga kahimtanga. Sumala pa sa libro sa kinabuhi, no? Dugangan pa ka og another nga 5 years. No? So, edad naman sa 60. So, 5 years. So, yun yang, ay, salamat, doon na pa ko 5 years to live, no? So, tuod, successful ang yang operasyon sa kasing-kasing. So, nagstay sa sagpilak ka bulan, no? Sa ospital.
Anya nagunahuna siya nga tungod kay ang anghel may saad man nga doon na pa say 5 years more to live. So ang yang gihimo tan-aw niya nga doon naman say kwarta kaya dunahan man doon na siya nga gipang utro sa iyang kaugalingon. So ang yang ilong nga murag tadtaran iyahan dayong gipanoslit, no? Bayad pud siyang mahal kay kwartahan man siya. Ang yang lawas nga mura na og Coca-Cola body, yang gipag-sexy, gipaliposuction niya. Ang yang panit nga itom-itom, kulot-kulot, na daghanang wrinkles sa mga agtang, nagpa-beauty pud siya, pa-beautify sa ni Mickey Bello. Nagpaputi pagyud, nagpabutang og kilay, kay kilay is life man, no? And then, nagpa-blandi sa iyang buhok, no? Uso naman yung mga blandi-blandig buhok. So sa mubo nga pag-astorya, na-transform kining maong biyuda. Mura na po siya og 40 anyos, no? Life begins at 40, no? So proud na kay siyang kaugalingon nga nag-usang napirahan, transform na iyang kaugalingong panglawas, no? Of course may gastos siya. Kaya na nga napakoy 5 years, so ako ning gastuhon, no? Malipay ko. So human niya ito nga mga procedures, tawag siya siyang driver. Tawag niya. So samtang nagpaabot, nag-atang man siya dito sa dalan, nga doon sa emergency room. So kay doon na may ambulansya nga nagkuros padagan, hagos padagan, nabanggaan siya. Namatay na po siya. So dito, sa ganghaan sa langit nung puloy-anan, gikasugat na po ito niyang anghel. Iyahang gisudyaan, wa kay klaro, no? Ingon nimo nga doon na pa ko'y 5 years nga nung namatay man ko, wa pa ko kabalik sa mong bahay. Anana po itong kuwan dito, anghel. Tanaw niya si libro, tanaw niya picture ba? Kisa gali mong pangalan. So, ana dito, lahi man ang dagway dito sa kuan, sa computer sa langit. No? Tiguwang man siya. Nya dire kay pagtanaw niya, kuan naman sa batanon. Sa ako man to si kuan nga namatay gisaaran nimo. Mingon pod ang anghel, sus misis pasensya na. Kay di gyud mao nga dagway, wa ka nako na panalipdan. No. Ayaw gyud mo pa sabog-sabog dagway, no? Kay pag abos sa langit di na kailang anghel. No? Dawat-dawat na lang na unsa nang dagwaya. Kung mabo kag ilaw mo tadtaran dapatan na lang na, no? Kay gasag yapon nas Ginoo. No? Unang giingon nga diha sa katapusan sa tong kinabuhi, no? Doon na bitaw mga diskusyon, no, nga what if ang kanungdan sa kong kamatayon disgrasya sa eroplano, no, nibuto ang eroplano paabot dito sa langit, mailhan pa ba ako ang kaugalingon? Dili na kay corruptible bodies na man dinhis kalibutan. Ang kalag na to, no? Nagingon doon nagyoy pagkabanhaw mga igsuon. Mao na nga to ang paningkamot, no? Paningkamot og pagbinutan nga pagpuyo sa kinabuhi. Doon na ni siya kapaingnan. Kaya doon na ganti ang Diyos alang kanato sa to ang adlaw sa paghukom. Mao nang kung kita nagpuyo kinabuhi nga matarong naa kasulod ta sa gilingharian sa langit. Muna ang ganti kanato. Mabitaw nang dunay gipamulo nga nindot si usa ka French novelist si Leon Bloy. Miingon siya, the only tragedy, the only sadness, the only failure in life is not being a saint. So in other words, the only failure, the only sadness, the only tragedy in life is not being able to enter heaven. Kay miingon ka og kinabuhing santos, dili lamang na nga nag-look up ta sa mga santos atong nailhan, kundi ning kamot ta nga pagpuyo kinabuhi nga balaan. Because no one is born as a saint. Wa may napakataw ni kalibutan na nga santos na gyud siya, dili. Kanang mga santos nga to ang nailhan, doon naman po na sila past nila nga kinabuhi. Pero rin kamot sila
ug bawi silang kaugalingon, kadiin kamot usab sila pagpuyo ug matarong ang kinabuhi subay sa kabubuton sa Dios. Mabito na dunay panultihon nga saints have past but sinners have future also. Kita mo na kung unsa sila karon, no? Mao po nang paningkamot nato nga magpuyo kita og balaan nga kinabuhi. The only tragedy in life is not being able to enter heaven. Ug mao na to ang paningkamot ining kinabuhi. Sa katapusan, doon nato'y tulo ka kana ganing agent sa insurance policy. Aron nga ma-market ang ilahang policy, kamot sila og kumbinsi og mga tao, pinaagi silang mga nindot nga mga slogan. Mingon tong usa ka atheist nga insurance policy agent nga ang yahang policy covers from the basket to casket, no? Nindot pod, no? Ang usa ka Hindu, mingon siya, my policy is full coverage from womb to tomb. Ikasasabakan hangtod diya sa luganan. Ang usa ka Katoliko nga agent, mingon siya, my policy covers from conception until resurrection. Palihog sa pagtindog.